Hi mga guys, videoan ko sa kong anak mga guys. Kay butan kayo ang akong langga. Pinangga niya iyang mama. Pinangga ni mo si mama laknak? Love ni mo si mama? Iyang sulayan akong buhok mga guys kay para daw mo shiny. Para mo shiny na? Oo. Maytana ana oy. Mana? Mana? Wala pa. Kaya gud ana. Dugay gud ana. Mana? Wala pa ay. Ah.